and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Kumbinto? Oh, may dito. Way daghang mga tao nga makakita samtang mag-ukay ko sa mga papilis. Unya, musugot ang Padre Cura. Aw, mahangyo lang gud ko. Kinahanglan mabasa ko na ang mga papilis, butoy. Sige nang, pahibaw adayon ko ha kung musugot ang pari. Ay, sige, pahibawon ta dayon ka, butoy. Labi na gyud kay may kahayag na ang kaniadtong kalibutan nga atong gipuy-an. Kaniadto, sa buhay pas tatay, unya, gamay pa ko, maiging good siya kung tawagon ni Senyor Emilio. Ay, anugon lang nga sayong namatay si Impyong. Kaila gid mo kaayo ni tatay, no? Kay nakaila ka man sa iyangan. Aw, mahibawaan mo ra kana, butoy. Say gayon nga mag-abot kita sa kumbinto sa Padre Cura. Pa, nanawag ko nimo. Pero murag gikalit magbaw. Unsa? Doon na kay meeting? Kuan. Ipalit ko bago nga cellphone og watarayon ka masultihan yan eh. Nagpalit kag bagong cellphone? Hain man ang daan. Ay, akong gipaayo. Ay, nahog man gud to. Oh, mao ba? Oh, ganun nanawag ka man. Dunay misod nga bagong investor? Ikaw na lang untay mi entertain. May nakakita nimo dito sa Cebu. Unsa? May nakakita na ko sa Cebu? Oh, imposible. Ambot lang. Pero nag-forward na ako sa imong litrato nga misakay kag taxi gikan sa airport sa Cebu. Binuang. Kanusa ba ka na may tabo? Ambot lang. Igo raman sa kong gi-forwardan sa imong litrato nga misakay og taxi. Sa airport yung ka to sa Cebu? Gusto ka mo tanaw sa litrato? May dinalian ko karong meeting. Inigbalik na ko. Tanaw na ko ng giingon mo nga litrato. May dalit siya, Pia. Huwag lingi-lingi. May atugid ka siya sa Cebu. Merian mo pa sa Cebu? May nag-forward lagi na kong litrato ni Papa nga may gawa sa airport. O, klaro kaayo. Nga airport sa Cebu ang iyang gigawasan. Kay may litra man na Cebu. Miari sa bay asyenda? Wala ko masayod. Murag wam tingali siya mo ari kay mabaniog man dayo ng tabi. Lado og tinamod pa gyud ang imong amahan diri. Tingali. May gianalan siya. Huwag may balik tayo dili. Mahal. Pagbantay ka. Nga dili yung magkakuro sa inyong mga daan. Ngano mahal? Iya kong patyon. Huwag ko mahibaw. Pero labing maayo nga magbantay ka. Iyan akong ipangutana ko. Uyab ka ba na ako? Mahal. Wala ba kumaangkon nga uyab ta? Mahadlok magkukunod saon ka ni Papa. Okay lang mahal. Basta ako mo'y tag-iya sa mo kasing-kasing. Uy. Imo naging ko mahal. Gusto ko sa sunod na itong panagkita. Ako nang ihatag ni mo ang akong kaputli. Nalimot ka ba sa akong gisulti? Gusto ko ikaw ihatod sa altara sa kaminyoon. Nga usa ka birhen. Nahadlok ko mahal. Kinsa may magikadlukan? Si Papa. Ha? Kanunay ganyang ipahinumdum na ako nga. Siya mo ay magbuot sa akong kinabuhi. Mahal, ikaw mo ay gusto kong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Gamay na naging pag-antos, mahal. Iniguman sa akong graduation. Buhaton ko ng katumanan sa pangandoy nga giwaman ko kang nanay. Promise na nako, mahal. Niyan ako sa kumbinto. Ug matod sa akong gikaatubang,
Naa sa iyang kwarto ang Padre Cura. Dugay namin kaila ni Padre Mion. Nakaila ka isin ako. Hinaot nga makasabot siya sa akong tuyo. Uy, ninapaingon nga niya ang akong gipalihog sa pagpahibaw ni Padre Mion nga doon ako'y tuyo niya. Ay, hinaot unta nga musabot si Padre sa akong ihangyo niya. Gikamay na ko. Pasudlo na ko sa Padre Cura. Congratulations, Milan! Wow, misamot naman hinuon ka. Unsay misamot? Sa dihang may graduate ta grade 6, valedictorian ka. Sa senior high school, giangkon mo ang highest honor equivalent sa valedictorian. Valedictorian lang gihapon. Pero karon sa college na, wow, gid kaayo. Magna cum laude na ka. Congrats, Milan. Karin, gigagos ko nimo. Tungod sa akong pagka-proud nga doon ako'y best friend nga sobra ka bright. Angay yung ipanghambog. Naningkamot lang nga malibre sa review niya. Aron mahimong full-fledged accountant. Duda ko, no? Lawyer accountant ka, gyud. Inahinay lang. Mo graduate sa gadi ba? Oo. Pero wa ko'y nakuhang honor. Sagdi lang god, basta kay nakapasar o makapaso. Kung makapasar ka na sa accountancy, diretso ka kuhaglo? Depende ka rin. Doon na di regalo ni mo eh. Really? Magkoyo ko niya ta, aron makasukod kag bagong sinina. Nga sa pawan si mo to nga. Tinuod? Lagi, Milan, thank you! nagakus na sa ko nimo. Sige lang, good. Wa bitaw ang senyorita. Wa kay ang kabalak ano eh. Mas nabuto ng imong senyorita. Unya, kano sa tama ka? Mauwaw man ko, eh. Mauwaw ka magigkuyog na ko? Hala, no? Mauwaw na hinuon ko nga usa ka magna cum laude ang akong kauban. Sa tinuod lang, Milan, mauwaw bitaw gyud kong makig-uban nimo. Labi na gyud kung imo kong librihan. Abi pa lang ka ha. Boyfriend ti ka. Ha? Sorry ha. Sige. Kamu na lang si nanay ang magkuyog ha. Ako ang hihatag ni nanay ang kwarta. Ikaw di may mauwaw nga makigkuyog na ako. Dili ba ya? Pero mas maayo sab ng kamu si nanay ang magkuyog. Ako ang ihatag ni nanay ang kwarta ha. Excuse ka diyat. Buang gid ko eh. Nga naman hawa mo kumusugot. May litrato na akong ikapada ni Senyor Emilio. Mahal, congratulations! Magna cum laude ang akong mahal. Congrats sa mo akong mahal nga. Summa cum laude. Naningkabot lang, mahal. Nababa kong naningkamot mahal. Aron, musakag gamay ang pobre. Human sa akong graduation, magkita ta, mahal. Magkita ta? Imo kong panahon? Ako'y mo, ana. Doon na ako'y ticket, mahal. Tinuod? Kanong sakay, sugaton di ka? Secret. May pa-secret ka ba? Lagi. Di ba nga ako nakaay ko ni po. Tugtan ka ka ni Papa ni mo. Di gyud kun may bahaw siya. Pero wa siya masayod nga milukat na kong ticket for Cebu. Ang dami kong usa ka kwarto sa usa ka first class hotel, ha? Gikuyawan ka, no? Basta, mo anak ko man gyud sa among graduation. Makita ta. I love you, mahal. I love you more, mahal. Hoy! Nay! Ah, Ano ka din ni Nay? ganiha ragi ko Yawan. naminaw sa inyong giistoryahan. Yawan ako eh. Yawan? Marites ka na ha? Yawan dong. Nahinumdum lang noon kung tatay ni mo da. Ha? Doon na day cellphone ka ni Adto, Nay. Ay, wa, uy.
Ang ako bang nahinumduman kang tatay nimo ba? Kay romantiko, parehas nimo. I love you more. Nanay, giday. Nay, Ah. kuan ka ng ubani unya sa kari, nay, ha? Ako siyang gisaaran nga palitan og bagong sinina aron sa pawan sa iyong toga. Ah. Human sa imong graduation, may party kong giandam sa usa ka inilang restaurant tinis Manila. Nganong karon pa man ko ni mo pahibaw apa? And what makes it difference, Hazel? Mga inilang businessmen ang akong gipangimbitar. Dili di ay ko makapangimbitar? Nakasiguro kung mangandam sab ang mga parents sa imong mga co-graduates. Besides, after sa party, manglargan ta sa stage. What? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!